Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Sama na to. Okay. So karon ganina na undang ta na post taga maestong sa CR. So akong i-rewind ha. Akong i-rewind. So mag unsa din nga CR? Mangi sa sulod. Oh, ayaw ibaylo. Basin dito mo mangihi, nyari mo malibang, manimahog kita ni. Okay? So karon sa katapusan gi kayo, gidili na mo ang pag-video during healing and deliverance. Kining katikisim, pwede. Nya, mo talk si Padre, pwede. Pero pag healing and deliverance na, bawal na ang video. Kay, dili gusto si Padre nga maulawan ang pasyente. Okay? Kay, what if ikaw ang pasyente niya, ikaw ang share. So, bawal ang mag-video. Bisan pagparinti ni mo, iksoon, bawal gid ang mag-video. Okay. Murasta, magsugo na ta sa nalansaman, sa anak, o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manahatan ninyo. Atong pakita, atong pakiinig suunay, peace. Brothers and sisters, kabalumi nga dili sayon ang pag-ani din. Kabalumi yan. Kahit sa inyo palang balay, ginaharas na mo going here. Kabalumi yan, based on experience. Doon na yung mga tao yun nga, di pagali sa gate, musingit ng pasyente. Unya, take note, dili ta magkumpiyansa, ang pagpayo na to din eh, pipila ka na to, muhawa ang yawa. Muhawa, kay may mga yawa nga, muhawa ta, kay mato na kang Padre Darwin. Paggawas na to sa git, mubalik, man ang kasagaran ang may tabo, pag uli sa balay, dito harason. Dito mumuriak, matingala mo, nalain na yung, sige. Sulod, sister. O niya, katong musunod, lingkod lang ani, katong musunod. Mutong harason mo. So, ang purpose ng katikising, tudluan mo unsaon pag-prepare. Kay kasagaraan na to, wata kabalo unsaon pag, sukol ang yawa. Niya, kasagaraan na to dahil ato na din ta sa albularyo, which is very wrong. Karon, ang akong topic is about sacraments, confession and anointing of the sick and the Eucharist. Kaya ba lumanta nga ang pagpangumpisal itudlo sa simbahan mismo ni Kristo. Siya gid mismo niingon. Miingon siya, kuman siya nabanaw, nagpakita siya sa mga apostoles, og miingon siya, ang kalinaw manaakan ninyo, ingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab magpadala ka ninyo. Og unya gihipan niya sila, og nadawat nilang Espiritu Santo. Og unya miingon si ang atong Ginoong Hesukristo, unsa inyong gipasaylo din sa yuta, gipasaylo na sa langit. O kinsa ang inyong wala pasaylo, wala na dili pasayloon sa langit. Wala ba mo kay balo, brothers and sisters, nga doon ay sala nato nga dili maka pasaylo ang pare. Bisyapra. Doon ay mga sala, mga pare nga dili ko makahatag og absolusyon sa imong sala, adto ka sa bisyap. Pero sa 2013 or 16, si Pope Benedict the 16 mihatag siya og authority sa mga pari, ordinaryo nga pari nga mupasaylo na sa tanan nga sala, mortal og dili mortal. So karon pagsulod ninyo dinhi sa confession room, tanan ninyo sala, iwadwad,
matod pa ni Father Darwin, katong sala nga ulaw kayo, katong sala nga dili ka makatulog, mo'y iwadwad. Nya, do not worry. Kabalo ang Dios nga paghumani mong pangumpisal, magpakasala lang gihapon ta. Kabalo ang Ginoo ana. Okay? Kabalo siya nga, nangay kag pasalo nako, yes, ako kang, you are forgiven, but after that, you will sin again. Muna may nga itong Ginoo, ang itong si San Pedro, Lord, kapila man ako pasalo na akong sikataw. Makapito ba? Ingon ang Ginoo nga dili. Kapituan, kapito. Unlimited. So, the more we do sin, makasala ta, confession. Kay, it is our nature to commit sin. Muna gitawag o concupiscence, tendency to commit sin. Makasala kita sa una-una sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa angay buhato. Kung pisal ta, di ta maulaw ng mga kumpisal. Dili ang pare may atong ikumpisalan, kundili si Kristo. In persona Christi. In si Kristo makita diya sa bayhon sa pare. Okay? Kunya di ta nga maulaw kay naay secrecy. Kana bang ang sala dili na isulti sa pare. Kay dako sa na siya nga sala, mortal sin. So nya pay bakante, pwede pud nay musunod, okay? So mo to nga basin na nakaingon mga sala po to akong gibuhat. Ano ba? Basin, dili ka kabalubag sala pa na yung gibuhat. So, doon ay mga guide nga atong i-guide rin niya. Pero actually, doon ay 613 kasala. Diyas sa gawas ka ng tarpulin, gigutad-gutad ng napulo kasugo, gikan sa first commandment, hanto sa 10 commandments nga makasala. Ingon si Kristo, giingon ka niya ito. Ngayon pagpanapaw, ingon si Kristo, di ba? Sa Ebanghelyo ni San Mateo, igingon kanya ito, nga ayaw pagpanapaw, apan karoon sultihan ko kamo, bisan kinsa nga mutanaw, uban ang lauay nga pangunaw na, nakapanapaw na. Okay? Kanya ito dahi, kanang aksyon, di, nanapaw yun, or adultery ba? Nanapaw yun aksyon, pero karoon ingon si Kristo, tanaw pa lang, kasalanan. So mo na nga ang itong tanahon kung unsa nga sala. Ano na do silang kagihan ay din eh? Usala ni siya ka guide. Una, kung yung muning nabuhat ni Dusi, ay kumpisal. Una, kung wala ka nagsimba kada Domingo, kumpisal. Kung wala ka mo simba sa adlong igli, kaning adlong iglili, kumpusori ni. Kung katulik ka ka, kinanglang ika mo simba ng December 8, December 25, January 1. Huwa ka nakasimba, nakamiss ka na atong last year, ikumpisal. Sunod, kung nagpuyo-puyo ka, karabang nag-ipon na way kasal, ikumpisal. Dayon, masturbation, babaeng lalaki, ikumpisal. Pornography. Karon ang pornography, very common. Nana sa atong palad. Ano na mas palad? Kay cellphone. So, ikumpisal. Unya, same-sex marriage. Wala man gitugot din yung same-sex marriage. Unya, kanang makadistract ka. Daya, pwede na ba ka na mo ipagawas kung makadistract ka? Likod lang. Oo. Oh. Makadistract. Likod lang sa magkita na tao niya sa healing and deliverance. Okay. Just wait. Okay. Just relax. Okay. Padayon ta ha. Ingana na din niya. Basta matingala mo. Napay mas labaw pa na. So, do not worry. Do not be afraid. Okay. Padayon ta. Asa ko dapat ato. In the name of Jesus. Okay. Pornography, so kung naka-pornography, same-sex marriage, ang same-sex marriage, babae-babae man ano, laki-laki, same-sex man, pareha o ore ba? Same-sex. Huwag man din nagitugot sa ito ang same-sex marriage, di ba? Huwag may kasal din nga kwan. Pero, kung nakatilaw ka o same-sex, ikumpisal. Okay? Dayon, mga lawat ka nga wala ka nakakumpisal.
kalawat ba niya wa kakakumpisal sala na ha? Pero dili na siya babag aron dili na lang kamo simba. Kaya ang uban magoda na nga ilang mindset ningon sila, brad dili na lang ko musimba, di magapon ko kakumpis, di magapon ko makapangalawat kay wa ko kakumpisal, or nagpuyo-puyo mangyapon ko magunsa man ko dito sa simbahan wa. So, ang among tubag, okay, dili ka makakumpisal kay dili pa kaangayan or dili ka takos. Niyasa naman ka. Biasa naman ka. Dili naman ka makasimba, di nakakakumpa pangalawat. Asa naman ka? So you are out of the church. Gawas na ka sa simbahan. So ang buti pasabot nga ang bisan kinsa nato karon. Lingkod lang. Palyo ko ani kanang Christian, palyo ko. Kano imo kumaon? Imonyo ka? Ha? Lagi palyo ko. So brothers and sisters, padayon ta. Palyo ko. Imo nang bata. Palyo ko pa hipo sa sir. Mabot 3 taon niya mga 1 o'clock. So balik ta ha. So sa atong pagsimba, ayaw isipa nga kanang dili na lang ka musimba kay wala ka nang palyog na lang ko brad kay basin makasala sa lain tao. Palyog ko brad, palyog. Pangusgi. Oh, ato lang ang i-entertain niya kay basin makasakit sa lain tao. Palyog lang. Pangusgi brad. Kay nag-react na siya. Muna siya nag-react. Ha? Oh. Oh. Okay. Unya, simba ka. Musimba ta, bisa pag dili ta pwede mang makalawat. Musimba ta. Kay kabalo man ka nga di ka angayan pang makalawat kay wala ka assistance of grace. Simba ka. Kay dia sa simbahan, aw dia sa misa mga ng pare, kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan bola nang gidapit alang sa bangkit sa Ginoo. Atong tubag. Kanang mingon ang pari ba nga kini si Kristo? Okay, mingon kita nga Lord, I am not worthy to receive you now. Apan ipamulong mo lamang mamayo ako. Di ba? Lord, na ako'y problema, na ako'y sakit, Lord. Di pa ko angayan mo kaon ni mo, Lord, mudawat ni mo. Pero naman ko'y problema, Lord, na ako'y sakit. Ipamulong lang mamayo ako. See? Ingon na ng simbahan. Ang simbahan is about love. Sunod, contraceptives. Ulitawag dalaga, minyo, bawal ang all forms of artificial contraceptives. Mula mo yung pills, injection, IUD, withdrawal, ano pa? Bawal na ha? Ikumpisa. Sunod, abortion. Ano bang magpalaglag? Pananglitan, minyo ta. Ako, minyo man ko. Ang akong asawa, magpa-abort. Nya, ba naman ko niya, apil ko sa abortion. Kay dili na may duha, kung dili, isa. Kung siya ang gibuhat, damay ko sa mata sa Dios. Abortion, nilad kayo na. Bata, pagipatay. Ayaw. So, ikumpisal ko na kahimu ka na. Dayon, pangpangdaot. Kani, mahilig kita ni pagmandaot ta, bawal or ipangumpisa. Dayon ikasiyam, di ko sure log oyon wa ni, pero sala niya, sala biya ni, sala. Sala ang dili magbayad sa utang. Ha? Yes, nagkatawa lang mo, sala ang magbayad sa utang. Kaya nga naman, pag hangyo niya mo sa imong giutangan, halos muluhod ka sa iyang atubangan, grabe imong hangyo, at that time, gihatag niya ang imong gusto aron maluwas ka. Pag abot sa tingil, away na. Muingon ang dayan, ang nangutang, dili kahulat. Okay? So, kung na kay utang, bayari. Unya, sunod, pagpangawat, pagdumot, garbo, pamakak, katapulan, kasina. Ug na mo na, ikumpisal. Ug ang mga butang,
nga angay buhaton nga wala ninyo or nato buhata. Unsa man ning butang brad nga maayo pero wa na ko buhata, nakasala ko. Ang sampula na wa ka mo simba every Sunday. Sa Catechism of the Catholic Church, ingon ang atong Catechism, nga tulura ka rason nga dili ta makasimba. Human ani nga rason, wala nay lain. Pananglitan, ang unang rason nga di ta pwede kasimba, nagsakit ta. Ikaduha, nagbantag batang gagmay. Okay? Mura na siya. Pero wa ka mo simba kay meeting, wa ka mo simba kay giadto kag lain, nakasala ka na. Mo nang sala nga angay buhaton nga wa nimo gibuhat. Okay na ba? Ang kumpisal? Dili ta maulaw ha? Dili ta maulaw. Pagsulod pa lang ninyo dini, ang Diyos na himuot na, tuwa na akong anak. Ingon ang Ginoo sa Roma Kapitulo 4, versikulo 7, paingon sa 8, miingon ang atong Ginoo, pagkabulahan ng tao, kansang sala, wa na himumdumi sa Diyos. Kaya nga naman, kabalo siya na makasasala ta. Na nasa itong nature. O ang bayad sa sala, ang kamatayan. O kanang atong linawas nga figure, kanibang madunot ta, kunot atong dagway, muna siya, kanang bayad sa sala, niya dili man na mawala. Wala man na mawala. So, anoint of the sick, munang niya mo karon din eh. Panalitan, wa mo na ayo dayon. Unya, wala ba na ayo dayon? Kay na may gitawag din eh, kaning gradual, hinahinayon ka sa pag-ayo sa Diyos, sumala sa imong binuhatan. Iyon ni ang pamagi. Nakaibalo ba mo ang Diyos gamanan? Unya, wala dili niya mahimo? Okay. God is powerful. Kunya, why dili niya mahimo? He can do everything. Nakaroon wa ko na ayo. God is powerful. Walay dili niya mahimo. Nya wa ko na ayo. Asa man ang problema? Nasa ako. Nasa ako. Unta man akong buhaton. Aron ko maayo. Atong basahon ng gingon ni Father Sikeya. Matud pa niya. A second important point that I would want to emphasize is this. The way to liberation from demonic forces is not found simply in an exorcism session. The way to liberation from demonic forces, dili kuno lang makuha aning exorcism. Matod pa niya, but in conversion, a changed way of life. Dili pwede, brothers and sisters, na ang imurang sakit mo'y kuhaon, pero nagpabilin ka sa imong pagkatao. Kinalan mo sabay ang imong conversion. Sample, nagsakit ka og diabetes. Nagpa-doktor ka, o nyaming, gingang kas doktor, ayaw kaon ani, ayaw ni buhata, pero misupa ka. So nagpabilin ang diabetes. Samang pagi din sa exorcism, gitudluan mo na mo, sumala sa gitudlo ka na mo ni Father Darwin, apan kamulya po'y gabuot. Pananglitan, hatred. Nakay pagdumot. Pagdumot sa iyong ugangan, pagdumot sa iyong ka-office mate, pagdumot sa iyong isig kataw, ang pinaka-worst, nagdumot ka sa iyong igsoon tungod lang sa property. Hatred. So reconcile. Kitsa may muna, ikaw. Ayaw paghulat nga duulon ka. Ikaw ang mo reconcile nga ikaw may nga siya, tol, sister, unsa may problema na itong duha. Luag magkayaw ang dalan kung magkuyog ta. Okay? Muna conversion, brothers and sisters. Kung wala ka maayo, meaning, wala ka makonvert. Ang imo mo'y matuman. Dagan kayo din eh, brothers and sisters. May usa ka apuhan, nagdala siyang cellphone ba? Nagdala siyang cellphone. Ang iya nga nagtuwa sa gawas niya. Apo. Nasambat ng totiil. Yung isa nga, pads, pwede ba nimo siya ampuan? Nasa cellphone. Yung isa padre nga, dili ko mo ampuan at tay. Ikaw mo mo ampu. Kaya na kay authority. Muna ibut pasabot din eh. To empower
kamo na ang healing and deliverance. Gamito na to ang gahom nga gihatag sa Dios kanato. Unsa man inyong pagtuo, kami ray kabalo mo ampo. Unsa man inyong pagtuo, kami ray dunggon sa Dios. Unsa man inyong pagtuo, wala may mga sala. Kitang tanan dunggon sa Dios nagagad sa atong kasing-kasing. Ingon ang Ginoo, walay dili na ko mahimo, pero di ko kasulod nimo kung di ko nimo pasadlon. Okay? Di ba? Grabe ang yung respeto na to. Gamanan ko kayo, I can do anything. Pero kung di ko nimo pasadlon sa iyong kasing-kasing, di ko kasulod. Pindadayag 3:20. Nanuktok ako, apan walay may abli. Muna, nasa ato ang katapusan ng desisyon. Kung gusto kang ayon, brothers and sisters, change way of life. Dili ta magic din eh. Basin gusto nyo nga ayuhon raw mo niya. Morga po na inyong pagkatao. Dili na mao. Dili na mao. Conversion. Dagan kayo din eh nga nagpabilin ang ilang hatred o sa dugay ka sila na ayaw. Nagpabilin ang ilang mga superstitious belief, dugay ka sila na nga ayaw. Ingo na na. Conversion. Mabito nang ganina nagsugod sa superstitious belief. Ha? Tagang kayo, sus ginoko na mga, unsa pa na, mga, unsa na, piyaw, unsa na, piyaw ka ng mga kwintas, mga necklace, mga lucky charm, mga, ginoko. God is enough. Brothers and sisters, God is enough. Okay? Unya, ang reality na to, mauni, siguro, wak mo nalimot, ani, pero ako lang i-remind, ha? Nagitay, reality. Ako, ikaw, kitang tanan nga niya karon, o kato mga tao nga wala dini, kitang tanan mga matay. That is reality. Ayaw isipa nga, nagpabilin ka sa imong kahimtang. No. Nobody or nothing in this world remain unchanged. Walay butang, dinis kalibutan nga dili mausap. All of us will die. So what is the purpose of this ministry? Manong ayon pa man ko, mamatay ramon dahi ko. The purpose of this ministry, brothers and sisters, is a total conversion. Ug ang total conversion, langit. Dito ta. That is our final goal. It doesn't matter. Ayon kung dili. Wa na kong magpangita pa na. What matter for me the most, I will go to heaven. And that is my final destination. I hope I will go to heaven. Ako ang nagmugna sa dalan sa langit. Nga mingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to my Father except through me. Muna itong purpose din eh, to go to heaven. Huh? Conversion. At the same time, ayon ta sa itong sakit. Unsa imong problema mga sakit, if you believe in Jesus Christ, you will be saved. Iyan ang gisulti, hindi siya bakakon. Mingon siya sa John 14 verse 1 and 2, mingon siya, kung dili pa ni tinuod ang akong gisulti, dili na ko ni isulti. Mahimo kong bakakon. Busa pag-ingon niya nga in 3 days, mabanaw ko, nabanaw siya. Nalimot lang ang mga apostoles, o ka, wala mo salig. Ingon sila, naglakaw kita padulong sa Jerusalem, pagsulod na ko sa Jerusalem, patyon ko sa mga Hudeo o sa mga kadakuan sa mga magtutudlo sa balaod. Upon in 3 days, I will raise again. Gikna niya ang mga apostoles, anak, before siya sulod sa Jerusalem. And it happened in 3 days, nabanaw siya. Tungod kay di siya mamakak. Musa, I am the way, the truth, and the life. No one goes to my Father except through me. Okay. Magunsa ko ang tao, maangkon niya mong tibok kalibutan upon you lose your soul. Mapildi ang imong kalag. Dili ko. Imo na ng kalibutan. Imo na na. Kaya that is only 120 years. Sa musugot tag sa dili, we have 120 years to live. And that is written in the Bible. So what is our destination? Heaven. Bisag unsa nimo ka makasasala, sama sa usa ka tulisan nga abay ni Kristo, mayingon siya nga, Lord, remember me when you are in paradise. Ginoo ko, hinumdumi ako kung nanakas paraiso. Ang sige tubag sa itong Ginoo, today thou shall be with me in paradise. Kabalo siyang makasasala ta, kabalo siyang dalira ta makasala, kabalo siyang huyang ta, huyang ta, kay siya may nagbuhat na to. May ingon siya, nakaibalo ko. Ngayon na naka. Kaya nga naman, ako'y nagbuhat ni mo.
gikan ka sa yuta. Tungod sa imong pagpakasala o garbo, ako kang gibalik sa yuta. Pero dili din na mo'y katapusan na to. There is hope, there is hope, there is heaven. Sus, pagkanindot kayo. Gusto na ako matuko sa heaven. Pero dili pa sa akong kagalingong pagbuot, kung dili pagbuot sa Diyos. Musa na ningkamot ko nga matuko sa heaven. Kung makasalbar manggaling kong usa ka salak, usa ka kalag, masalbar na ko, one soul, I hope, I save my own soul. Okay? So, kanan yung mga problema karon, mga sakit? Do not worry. That is only 120 years. Ayon ka ta sa Ginoo. All of us, ayon ka. Dagang kayo may sunod din eh, may gawas nga, may smile. Nangaayos sila. Pero that is not enough. Ah, dili lang tama na ta diha. Dito ta sa eternal gayang gisuod. Ingon siya nga, if you eat my body diha sa bayhon sa pan, umiinom ka sa akong dugo diha sa bayhon sa bino, ingon siya, banhawon ko ikaw sa katapusang adlaw, hatagan ko ikaw og kinabuhi. Uban ka kanako sa langit, ako ang imong Dios, ikaw ang akong anak forever. Kabal ba mo siya forever? Yes, forever is endless. Way katapusan. Together with the Lord, kitang tanan magkita ita dito. I hope na kitang tanan magkita ita dito. Okay ra sa ako, ako dili may langit. Okay ra, basta kamong tanan may langit. Dapat okay ra po sa inyo, ako rin may langit, na kamo po dili. So, may nang patas. Bitaw joke. So, the final goal, ang atong destination is heaven. Kitang tanan, maningkamo ta, heaven, heaven, heaven. It doesn't matter unsa akong kahimtang Dios kalibutan. I don't care. Because God, ingon ang Ginoo, publika, bawal. Dato ka, sulod. No. Wa mayon ang Ginoo na. Mayon ang Ginoo na nga, whatsoever you do to the least of my brothers that you do unto me, enter into my kingdom. Unsa imong gibuhat sa pinakaubos nimo nga igsoon, imong gibuhat kanako, sulod sa akong gingharian sa langit. Kung imong giyam-iran, giyatakan, ginsulto ang imong sikataw, sama ra nga ako imong ginsulto. But if you love your neighbor, you love me, and you can enter into the kingdom. Sulod sa akong ingarian, and be happy eternally. So that is the purpose of this ministry. Ayaw lang na nga, ayaw nito sa sakit, atong lawas. We have the soul. And ato nang ayaw na atong kalag. Awang atong final. Kay kung ang atong kinabuhi diniratahan kada bang lawas ta nya pagkamatay nato wala na ta dikoy diko nangilad mi ana kini nga ministry nangilad kung ingon hana manggaling ang atong mindset nangilad mi mura ramig nanapi ani no ang among purpose dinhi is ayon ang inyong sakit at the same time maato ta sa langit. Ano yung purpose na mo? Bisa pagdilig ka ayon, we don't care. Di man kami gaayo si Kristo man. Nga kung wapag ka na ayaw, wapag ka mutabang siya magagaling. You are not willing. Ha? So para na ko, gusto na ko unta, ang tanan, may langit. Pero na magitay kanya-kanya, free will. Mo man ay wala bong kaga sa Ginoo. Wala niya bong kaga na. Wala na niya, iyan ang girespeto. Ingon ng Ginoo, nagbutang ako, duha ka butang sa imong atubangan, kalayo og tubig, ikaw ang magbuhat asa imong pilion. Grabe nga free will na. Di ba? So brothers and sisters, kinahanglan mo tuot nga dunay Dios, karon mga takna, kinahanglan mo tuot nga ayon ta sa Dios sa atong mga baratian, mga problema. Unya mo nay atong sakyanan nga pagtuo paingon sa langit. I hope kitang tanan may langit o katong inyong mga gipambilin sa inyong panimalay. Walay dili ayon. Remember, walay dili ayon. Wala ka na ayon, kay wa ka mutugot nga ayon ka sa Dios. Gisirado ni may mong kasing-kasing, gisirado ni may mong una-una, tungod sa yak garbo. Atong walaon, ang seven capital sin, pasudlo na to ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing, siya na ang magbuot ka na to. For me, to live is Christ, and to die is gain. Alang ka na ko, ang akong kinabuhi, iyan na ni Kristo. O ang akong kamatayon, mo'y dugang grasya ngayon yatag ka na ko. Dagan kayong salamat o mayong buntag. Brad Johnny.